Mayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Karong gabi na namo sa mga igsoon mo na po ni ang higayon. Alang ka na to nga magtuon ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen ba? Kinsa nay andam nga matay sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Sa makasapa, ato ta sa tong church declaration before ta magtuon sa ato ang pagtulunan karong gabi na mga igsoon. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Inyo pa itong gituhan mga igsoon. Amen. Hallelujah. O karong gabi ng mga igsoon, dili ta magalangan at tutas sa pagtuon sa pulong sa tong buhi nga Dios o nga ato ang foundation text atong pagakuhaon diha sa Salmo chapter 30 verse 5. Ang pulong sa Dios nagaingon, kay ang iyang kasuko dili mulungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Masubo tingali kita panahon sa kagabion, apan malipay ra kita pag-abot sa kabuntagon. Magaampo ta sa pulong mga igsoon. Amahan na mga langit noon, mapasalamaton kami nining matahong mga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga magihatag sa matag usa. Salamat God, karon God ang panahon nga kami magtuon na usab sa imong pulong ang may pagkaon sa mga espirituhan nga kinabuhi ug salamat ikaw magapadayag sa mga tinagong butang sa matag usa karong gabi una ug ikaw makig-uban kanamo, ikaw magagiya kanamo, ikaw magatabang kanamo. Kining tanan mo ginasalig diha kanimo tungod kay kung wala ka God, wala kit may mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus mighty name we pray. Amen o Amen. Praise the Lord. Karong gabi na mga igsoon atong tunan ang pulong sa Dios. O ang ato ang tema atong paghisgutan karon is mao kini siyang ginaingon nga ang gabi is pagbangutan o ang adlaw sa paglaom. Hallelujah. Nganong adunay ginatawag nga pagbangutan o kagulanan? Asa kini nagsugod ang tanan igsoon? Sa inyong pag-aninaw kaya, nganong ang Salmo nakaingon nga ang iyang kasuko dili mulungtad og dugay, apan ang iyang kaayo magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Nganong ang Dios nasuko o kining kasuko mo'y nahimong pagbangutan sa mga katawhan sa kalibutan. Igsoon, kining pagbangutan o kagulanan o kining kasuko sa Dios ningabot sa kalibutan sa diha nga nakasala si Adan o si Eva. Kay kadto nga panahon igsoon, kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Adan o ni Eva, anaa sa kahayahay, anaa sa paraiso, anaa sa tanan nga mga panalangin, kada gaya naa sila sa maayong panglawas. Ginapuy-an nila ang kinabuhi nga langit nun. Ginapuy-an nila ang kinabuhi nga walay problema. Ginapuy-an nila ang kahayahay sa kinabuhi igsoon. Walay pagkabalaka sa bisan unsa mga butang. Tungod kay naa na kanila ang tanan. Wala sila nakulangan. Apan igsoon, mao ni ang gabi nga ang kasuko ug ang pagpungutan ug ang kasub-anan sa mga katawhan niabot sa kalibutan sa diha nga si Adan ug si Eva nakasala. Ug nadagdagan pa gyud pag-abot pa gyud sa balaod, ning abot kining balaura, gihatag kang Moses nga kung imong tan-an grabe ang mga tulumanon nga kailangan nimong sundon sa matag adlaw sa imong kinabuhi aron lang ka mahimong matarong sa mata sa Dios. Kung imong tan-aw kini nga balaod gani, even na atong mga katigulangan wala makatuman ini. Gikan sa pagpakasala ay balaod. Grabe ni samot ang kalisod sa mga tao
nisamot ang kasakitan o pagbangutan o kagulanan sa mga tao dito sa kalibutan tungod ni anang maong mga panghitabo sa kinabuhi. Kung imong tan-awon igsoon, kano saan niabot? Diba, nahitabo man kining tanan at kanunay nato nang nahibal-an sa Biblia nga tungod sa sala ang tao nagbangutan, tungod sa sala ang tao nagmagulanon. Grabe ang mga panghitabo sa kinabuhi nga makaingon ka nga wala jud kay paglaom. Apan igsoon, ingon ng mga anak sa Ginoo, tungod sa kamaayo sa Ginoo, tungod sa mga plano sa Ginoo, tungod sa kabubuton sa Dios, sa mga tinago niya mga plano sa atong mga kinabuhi, katong tanan na kay kahitabo. Ang kasuko sa Dios, sa diha nga ang tao nagpailalom sa sala, grabe. Grabe niya kakaaway ang sala. Tungod sa pagpadala sa tao, sa paglingla ni Satanas, o tungod kay lagot kay ang Dios sa sala. Naa siya mga plano nga kung makaingon ka nga kuyawa pud sa plano sa Ginoo, no? Usahay dili ta kasabot tungod kay ang plano sa Dios ug ang plano sa tao dili managsama. Kung imong tan-awon igsoon, kanus-an niabot ang tinuod nga paglaom sa mga katawhan sa Dios. Siguro ay sa imong kinabuhi karon nga makaingon ka nga murag wala naman ko'y paglaom. Igsoon karon gabi una ang pulong sa Dios mudasig sa imuha nga ang Dios nagbuhat sa tanang butang, siya ang nagplano sa tanang butang aron tagaan kag kasiguruhan, tagaan kag paglaom diha sa imong kinasuluran karon, aron malig-on ka, aron madasig ka nga mapadayon sa kinabuhi ni kalibutan na nga nagapaabot sa tong buhi nga Dios. Kanus aman kini nahitabo igsoon, sa diha nga napadayag na ang mga tinago nga plano sa Dios. Unsa nga plano sa Dios? Mga si Kristo iyang ipadala alang sa pagtubos kanato tungod kay nasayod siya nga wala gayoy tao nga matarong sa atubangan sa Dios. Kung imong tan-awon ang Roma 3:10, ingon siya dito, nakasala ang tanan. Kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan. Kung imong tan-awon ang pulong sa Dios nga version sa Biblia, ginaingon dito, kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan, wala gayoy bisan usa nga matarong. Tungod sa pagpakasala ni Adan o tungod sa balaod nga miabot, nahimong ang tanang tao sa tibok kalibutan walay matarong atubangan sa Dios. Mao nang gipadala, giplano sa Dios nga ang iyahang anak nga mo si Kristo iyang ipadala nga kanato aron kita magkaroon og kasiguruhan sa kinabuhi, magkaroon og paglaom, instead pagbangutan, instead kangit-ngitan, instead kagulanan, instead kasakitan, apan paglaom ang gidala ni Kristo nga kanato igsoon. Kaniadto adunay mga propeta nga nagapropesiya may tungod sa kaayuhan nga maabot alang sa katawhan sa Dios. Apan katong tanan nga mga propesiya dili alang kanila. Daghan kay mga propesiya nang gawa sa igsoon. Pero kabalo ka ba? Kung para kang kinsa to nga propesiya, kung dili alang kanato, alang kanimo, alang kanako karon nga mga nagatuo ug nagasalig sa grasya sa atong buhi nga Dios. Kay kung imong tan-awon ang unang Pedro chapter 1 verse 12, nagaingon siya ginpahibalo usab sila sa Dios nga ang ilang gipanulti dili alang sa ilang kaayuhan, kun dili alang kanato. Kung imong tan-awon si Apostol Pedro igsoon, o karon ang ilang mga panagna nadungog na ninyo gikan sa mga nagsangyaw sa maayong balita. Kaniadto pa sa panahon sa atong mga katigulangan nga wala pa si Kristo, gipropesiya na nga adunay Dios, adunay grasya, adunay dakong pagabuhaton ang Dios alang sa iya mga katawhan, alang sa pagsiguro, paghatag o paglaob sa iya mga katawhan. Gipropesiya ng daan nga mahitabo kini, nga mahitabo nga ipadala si Kristo din sa kalibutan alang sa kaayuhan kanimo karon igsoon o kanako. Insya o karon ang ilang mga panagna nadungog na ninyo gikan sa mga naggasangyaw sa maayong balita. Nagsulti sila kanino pinaagi sa gahom sa espiritu, santong gipadala kanila gikan sa langit. Ug bisan ang mga anghel gusto nga makasabot ni ining maayong balita nga gisulti
kaninyo. Kung imong tanaw igsoon, aduna pay mga anghel nga gusto makasabot o gusto mamati ni ining maayong balita nga ginasugid, ginasulti sa mga apostoles kaniadto igsoon nga mousab nga imong nadunggan karon nga ikaw giluwas pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios o dili pinaagi sa imong pagpaningkamot aron dili ka makapanghambog sa atong buhi nga Dios igsoon. Unsa di ay ang mga tinagong plano sa Dios? Dinhi nagsugod ang mga tinagong plano sa Dios. Iyang gipadayag sa diha nga si Kristo misaka na sa langit. O pinaagi sa ihang balaang espiritu atong mahibaluan kung unsa ang mga plano, tinagong plano sa atong buhi nga Dios. Kung atong tan-awon ang Episo chapter 1 verse 9 and 10 ug 17 and 18. Ingon siya diha in verse 9, aron masabtan nato ang iyang tinago nga plano nga buot niyang buhaton pinaagi kang Kristo kung moabot na ang panahon nga iyang gitagal. Kung imong tan-awon diri soon sa pagpropesiya ni ining maong mga panghitabo o mga plano sa Dios, daghan wala nakasabot. Apan kini gibutyag nganhi kanato pinaagi sa balang espiritu kung unsa ang plano sa Dios. Insya kung moabot na ang panahon nga iyang gitagal sumala sa iyang plano, gusto niya nga usahon ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta ug ipasakop sa pagdumala ni Kristo. Usa sa mga tinagong plano sa atong buhi nga Dios igsoon nga ang langit ug ang yuta, ang mga pindiling katawhan sa Dios isahon niya ug ipasakop sa pagdumala ni Kristo. In verse 17, giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang Amahan nga makagagahom nga ang Espiritu Santo muhatag kaninyo sa kaalam ug magpadayag kaninyo sa kamatuoran mahitungod sa Dios aron nga mailhan gayud ninyo siya. Giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayran ninyo kung unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak ug aron masayran usab ninyo kung unsa kadako ug kamaayo sa panulundon nga iyang gisaad alang sa iyang mga katawhan. Ingon si Apostol Pablo igsoon, nagaampo siya sa Ginoo nga ang balaang espiritu mo'y magalamdag nganhi kanato sa kung unsa ang kamatuoran mahitungod sa Dios aron mailhan nato siya pag-ayo o ginaampo niya nga lamdagan kita, lamdagan ang atong mga hunahuna sa kung unsa ang tinuod nga mga plano sa Dios sa imong kinabuhi, ang tinuod nga kamatuoran ug ang tinuod nga pag-imong pagkamatarong igsoon, ang tinuod nga ikaw sa imong kinabuhi karon igsoon. Giampo ni Apostol Pablo ug mausab na ang pag-ampo karon igsoon nga masabtan nimo ang plano ug ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Tungod kay nga naman mao kana ang makahatag sa atoa og tinuod nga paglaom aron masabtan nato ang ang plano sa Dios ug aduna kay tinuod nga paglaom sa kung unsa ang imong padulngan igsoon. Hallelujah. Ingon siya kung imong tan-awon padayunon sa pagbasa siya aron masayran usab ninyo kung unsa kadako. Gusto sa Ginoo nga masayran nimo kung unsa o kanang madasig ka tungod sa mga saa sa Dios ug masayran nimo kung unsa ka maayo unsa kadako ang panulundon nga imong madawat nga iyang gisaad ingon nga mga katawhan sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Kini tanan akong giingon sa inyo napadayag tungod kay misaka ni si Kristo. Sa diha nga si Kristo na apa diri sa kalibutan, wala kay madunggan nga mga plano sa Dios nga ingon ani kay si Kristo nagfulfill sa balaod, iyang gibuhat ang tanang katumanan sa balaod aron sa pagsiguro ug aron sa pagtuman niini alang kanimo igsoon. Ug kining tanan na padayag sa diha nga si Kristo misaka na sa langit. Kung imong tan-awon ang gibuhat sa Ginoo, grabe kayo kung imong tan-awon ang gibuhat ni Kristo igsoon, grabe kaayo alang sa atong kabulahanan, alang sa atong kaayuhan igsoon. Mo nang kay gihatag kay kung imong tan-awon ginisaka naman si Kristo sa langit, mo nang pinaagi sa balaang espiritu ang Dios nagbuhat og mga tao o naghimong mga tao nga mopadayag sa iyang mga tinagong plano sa Dios ug inubanan sa balaang espiritu gihatag nganhi kanato
inubanan sa mga apostoles, mga propeta, mga pastor, mga alagad sa Ginoo. So iyang gipadala nga ni kanato aron sa pagdasig kanimo, aron sa paglig-on kanimo igsoon, aron ikaw makadungog kung unsa ang kamatuoran, ang mga plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Dili katuyuan sa Dios nga ikaw ang magsigi og sunod, magsigi og bantay sa balaod sa Dios, kundi ang katuyuan sa Dios nga ikaw mosalig og mutuo sa finished work ni Jesus dito sa cross more than 2,000 years ago. Kaya mo tan-awon igsoon ang Ephesians chapter 3 verse 4 to 6. Ingon siya diha, kung basahon ninyo ang akong gisulat, masayran ninyo nga nasabtan ko gayud ang plano sa Dios alang kaninyo pinaagi kang Kristo. Kaniadto wala ibutyag sa Dios ngadto sa mga tao ang bahin ni ini nga plano. Apan karon gipadayag na niya sa iyang mga apostoles o mga propeta pinaagi sa Espiritu Santo. Ug mao kini ang iyang plano nga pinaagi sa maayong balita bahin kang Kristo ang mga dili Hudyo mahimo mga manununod sa mga saad sa Dios uban sa mga Hudyo, ug mahimo silang sakop sa usa ka lawas tungod kay sila ana usab kang Kristo Jesus. Kung imong tan-an igsoon, wala nagatan-aw ang Dios. Mahintel ka man, mahudiyo ka man, kung isa ka sa pinili sa Ginoo, isa ka kakatawhan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mo kini ang tinago ang mga plano sa Dios igsoon. Nga ikaw luwason sa Dios pinaagi sa iyang grasya. Ginapropesya kini kaniadto pa nga si Kristo mag-antos ug mamatay aron ikaw ug ako nga iyang piniling katawhan masiguro ang atong kaluwasan. Ang unang Pedro chapter 1 verse 10 to 13 nagaingon ang pulong sa Dios, kini nga kaluwasan gisusi pag-ayo sa mga propeta kaniadto. Kanang imong naangkon nga kaluwasan karon igsoon, gipaningkamutan na sa mga propeta kaniadto nga ilang masabtan. Apan kung imong tan-awon igsoon, wala sila makasinati ni ining kaluwasan nga imong nasinatian karon, ni ining kaluwasan nga akong na-experience karon igsoon, nga adunay kalipay, adunay kasiguruhan sa atong pagkinabuhi ning kalibutan nga kita makasulod kayo sa kingharian sa langit. Sila mao ang nagtagna bahin ni ini nga grasya sa Dios. Kung imong tan-awon ang imong igsoon, ang mga propeta nagpropesiya sila nga ang kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios. Nganhi ka na to. Siya, di pahibalo na silang daan sa Espiritu ni Kristo nga anaa diha kanila nga mag-antos siya og pagkahuman ni ana pasidunggan siya. Busa ang mga propeta kaniadto nagpadayon sa ilang pagsusi kung kanus-a og sa unsa nga pamaagi kini mahitabo. Ang mga propeta kaniadto nagduha-duha pagid sila o wala pagid sila kasabot kung unsa ang pamaagi sa Dios sa pagluwas sa mga katawhan sa Dios. Ilahagi ning giusisa kung unsa nga pamaagi o kanus-a kini mahitabo igsoon. Apan sa diha nga niabot si Kristo, kung imong tan-awon ang pagkatao ni Kristo, grabe ang mga tao nagasunod kaniya, grabe ang mga tao nakasinati sa mga kaiyuhan, mga panalangin sa iyang kinabuhi, ug aduna pud daghang mga tao nga nagdaot sa iyaha, naglingla sa iyaha, dili mo tuo sa iha, sige pangdaot sila pangtira kay Jesus. Kung imong tan-awon igsoon, wala sila kasabot, ang uban wala kasabot kung unsa ang mga pamaagi sa Dios. Ug dito nato makita igsoon nga ang Dios nagapamuhat na. Siya gipahubalo usab sila sa Dios nga ang ilang gipanulti dili alang sa ilang kaayuhan kun dili alang kanato. May mo tan-awon diri igsoon, nakabalo ang mga propeta nga kadtong ilang ginapropesiya, gipahibulo sila sa daang espiritu, dili to alang sa ilang kaayuhan, kun dili alang kanimo igsoon, alang kanako sa atong panahon karon. Ug karon ang ilang mga panagna nadungog na ninyo gikan sa mga nagasangyaw sa mayang balita. Nagsulti sila kaninyo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala kanila gikan sa langit ug bisan ang mga anghel. Mao ni akong gibasa sa inyo kagayna nga bisan ang mga anghel gusto makasabot ni ining maayong balita ang gisulti kaninyo. In verse 13, busa pangandam kamo kanunay sa pagsunod sa kabubut-on sa Dios, pagmalig-on kamo og salig sa hingpit nga madawat ninyo ang panalangin nga ihatag kaninyo inig abot na ni Hesukristo. Igsoon na blessings na akay reward sa diha nga mintuo ka kay Kristo, sa diha nga ning salig ka sa iya, sa diha nga gibutang nimo imong pagsalig ngadto kay Kristo igsoon, makita nimo og madayag unya sa panahon sa pagbalik ni Kristo ang ganti nga alang kanimo.
Kung imong tan-awon igsoon, tungod sa gibuhat ni Kristo, ang kahugaw sa tao tungod sa sala ni Adan ug iba kayang limpyuhan sa Dios pinaagi sa imong pagduol kaniya. Kadtong wala pa namatay si Kristo sa cross, wala pa niya gihugasan na atong mga sala, ang Dios kanunay nangandoy kita moduol sa iya. Ang Dios kanunay nangandoy sa imong katawhan nga moduol ngadto kaniya. Kung unsa ka hugaw ang imong sala igsoon, siguro makaingon ka karon nga dili naman ko angayan kay grabe ko kadaotan, grabe ko makasasala. Nagtuo ka nga di nakakayang pasayloon sa Ginoo, kaya pa igsoon. Kaya yun siya sa Isaiah chapter 1 verse 18, siya miingon usab ang Ginoo, dali ka mo, maghusay kita. Bisan unsa pa kahugaw ang inyong mga sala, limpyuhan ko kini aron mahinluan kamo. Ang gibuhas ni Kristo alang kanato igsoon is alang sa atong kaayuhan. Kayang limpyuhan sa Dios ang imong kinabuhi. Kayang hugasan sa Dios kung unsa ka kadaotan. Ingon anak ka kamahal sa Ginoo. Kabalo ba ka unsa gilimpyo ug gihugas sa Dios sa imong mga sala? Kung sa Old Testament ilalom sa balaod, ang gitabon sa sala sa tao is ang dugo sa mananap nga makahatag sa ilahang panalangin, mahimo mahimo silang matarong within 1 year. Sa ato karon igsoon, kay si Kristo ato ana sa langit, ang dugo ni Kristo mo'y nagpapas sa imong sala, mo'y nagtanggal sa imong sala igsoon, ug mo'y naghimo sa imong angayan ngadto sa gingharian sa langit. Unsa ang resulta sa plano sa Dios? Kung imong tanawon igsoon, ang plano sa Dios ug ang plano sa tao managlahi. Usahay makaingon ka nga, insakto na ang imong mga plano. Pandili diay. Munang giingon sa Isaiah chapter 55 verse 8 to 9, ingon siya, mingon ang Ginoo, ang akong panghunahuna dili sama sa inyong panghunahuna. Ang akong kinaiya dili sama sa inyong kinaiya. Maingon nga mas habog ang langit kaysa yuta, layo ra usab kaayo ang inyong kinaiya ug panghunahuna kay kanako. Ang plano sa Dios igsoon lahi sa tuwa. Siguro mingon ka nga akong kinabuhi, maangkon lang nako ang ganti sa Dios. Sa diha nga mutuman ko, sundon nako ang tanang tulumanon nga gibutang diha sa balaod. Apan igsoon ang plano sa Dios aron sa pagsiguro sa imong kinabuhi, aron sa paghatag sa imong ganti, aron ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi igsoon is mutuo lang ka, musalig lang ka saya, mo rely ka ang tinuod nga pagsalig, so aduna kay pagsalig nga ang Dios sa bisan unsang kasinatian sa kinabuhi naa siya motabang kay sa imong mo ang gibuhat ni Kristo sa imong igsoon alang sa imong kasiguruhan sa imong kinabuhi nga ikaw mayaha. Ang Espiritu Santo kung imong tan-awon igsoon, siya ang nagatudlo kanato sa kamatuoran. Siya ang nagadasig kanato igsoon. Ang resulta sa mga plano ug katuyuan sa Dios igsoon is mao ni siya. Adunay espiritu nga nagatudlo kanato sa kamatuoran. Ang John chapter 16 verse 13 nagaingon, apan kung moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kanyo dili gikan kaniya kun dili isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Igsoon adunay mga tao nga propesiya karon. Naay mga tao nga nagahisgot, nagasulti mahitungod sa umaabot. Duha na sila ka klase. Naigikan sa Ginoo, naigikan kang Satanas. May Islam nganong makaimong kapastor nga gikan kang Satanas. Yes, daghan mga propesiya nga gikan kang Satanas nagakatuman. Tungod kay si Satanas, nagapadayag pud na siya kung unsa iyang mga plano sa mga tao nga gusto niyang padayagan aron sa paglimbong kanimo. O kung imong tan-awon sa Biblia igsoon, aduna po'y mga propesiya nga tinuod nga gikan sa tong buhi nga Dios nga nagpahibalo kung unsa ang mga plano sa Dios sa tong kinabuhi. O kining tanan igsoon katumanan lang sa kung unsa ang gisulti sa pulong sa atong Dios. Ang Ginoo, kung imong tan-awon igsoon, naghimo siya mga tao nga mahimong magdala ug magligpon kanimo. Sa imong kinabuhi, ang plano sa Ginoo igsoon, ang resulta sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi karon is mao ni siya.
Naghimo kanato nga malig-on ta, pinaagis pagbadala og mga mensahero sa imong kinabuhi. Og ang pinakanindot igsuon nga kanang resulta sa mga plano sa Dios is ang gahom sa Ginoo nagadanag nga naha kanimo. Nagadanag sa imong kinabuhi, nagadanag sa akong kinabuhi. Matod pa sa Isaiah chapter 60 verse 2 to 3, ingon siya, tabunan sa bagang kangit-ngit ang mga nasod sa kalibutan. Apan kamo danagan sa gahom sa Ginoo. Muduol ang mga nasod ug ang ilang mga hari sa imong kahayag. Ang kalibutan igsuon, mangit-ngit man, madelikado man, mahadlok man. Apan ang imong kinabuhi tungod kay giplano ng daan sa Dios nga ikaw protektado, ikaw panalanginan, ikaw ubanan, ikaw luwason, ug ikaw iya sa gingharian sa langit. Ang kalibutan mutuol nga kanimo tungod kay makita nila nga adunay gahom sa imong kinabuhi. Hallelujah. Usa pa, ang kaayo sa Dios nagasidlak ug nagahatag og kalipay sa tanang nagatuo sa atong buhi nga Dios. Ang Psalms 97 verse 11 nagayon siya, ang kaayo sa Dios sama sa adlaw nga nagasidlak sa mga matarong ug nagahatag og kalipay kanila. Ikaw igsoon, wa ba na nimo napansin nga usahay sa imong kinabuhi bisan magul-ano na ang kalibutan, bisan na mga problema imong nasinatian, pero aduna kay kalipay, aduna kay kalinaw diha sa imong kinasuluran tungod kay ang kaayo sa Dios nagasidlak sa matag adlaw sa atong kinabuhi nga sama sa adlaw sa udtong tutok. Isa sa mga plano sa Dios igsoon nga ikaw ug ang pulong sa Dios mo'y atong suga dinhi sa kalibutan sa itong pag-alagad na nagpaabot kita sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Salmo 119 verse 105 nagaingon, ang imong pulong sama sa suga nga nagahatag og kahayag sa akong agianan. Ang pulong sa Dios igsuon nga atong ginatun-an karon, atong nadunggan sa matag adlaw sa atong kinabuhi, atong ginabasa igsuon, atong madungog gikan sa balang espiritu nga nagatudlo kanato, mounay mo giya sa atoa, mounay mo hatag sa ato kahayag sa atong agianan sa matag adlaw sa atong kinabuhi igsuon. Hallelujah. Ug tungod sa plano sa Dios, ang kinabuhi sa katawhan sa Dios nagasidlak daw sama sa kasidlak sa kaltuhon igsoon. Ingon ani ang mahimong resulta sa kinabuhi sa mga Kristohanon igsoon, kinabuhi sa mga taong pinili sa taong buhi nga Dios. Ang panultihon 4:18 nagaingon, ang pagkinabuhi sa mga matarong daw sama sa nagsubang nga adlaw nga mosamot kasidlak sa kautuhon. Kabalo ba ka kung unsa ka hayag kasakit sa mata ang kasidlak sa kautuhon? Grabe kasulaw igsoon. Ang kinabuhi sa mga katauhan sa Dios, ang mahimo nimong kinabuhi igsoon, susama ni ining gisaad sa Ginoo. Matingala unya ka moabot ang adlaw nga masinatian nimo ni sa unsa man nga pamaagi in every area sa imong kinabuhi, financially, physically, materially, spiritually, naay mga milagro nga makahitabo sa imong kinabuhi, mga panalangin na mga abot sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Ug morning ang pulong sa Ginoo mo ni ang iya usab nga gibuhat nga mahimo natong gamiton sa pag-alagad nato nining kalibutan. Kay ang 2 Timothy chapter 3 verse 15 nagaingon, sukad sa imong pagkabata nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan mooy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus igsoon. Kini nga pulong sa Ginoo gipadala ni sa atong buhi nga Dios aron na iya mga piniling katauhan, ikaw na nakadungog karon malig-on ka, makaangkon ka og kaluwasan pinaagi sa imong pagtuo kang Kristo Jesus igsoon. Kung imong tanawon igsoon ba, sa diha nga nakasala si Adan ug Eva, ang kamatayon mikaylap sa tibuok kalibutan. Diba? Dito nagsugod nga ang tao mamatay. Ang paglinglan ni Satanas, dili ka mamatay. Pero kung imong tan-awon igsoon, namatay sila espiritual. Instead, dili mo mamatay ang tao, pero tungod sa sala, tungod sa ilang pagsunod ni Satanas, mahimong mamatay na ang tao tungod kay nakasala na ang tao. Apan, tungod sa dakong plano sa Dios, muabot unya ang panahon nga ang kamatayon mamahimong walay gahom nganha kanimo.
o tungod kang Kristo makaangkon ka na sa kinabuhing walay katapusan. Dili tungod sa imong gibuhat igsoon, tungod kang Kristo Jesus nga sa iyang gibuhat dito sa cross makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Kaya ang 2 Timoteo chapter 1 verse 10 nagaingon, apan karon lang kini gipadayag kanato sa pag-abot ni Kristo Jesus nga atong manluluwas giwala niya ang gahom sa kamatayon ug gipadayag kanato pinaagi sa mayong balita nga makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining kinabuhi nga walay katapusan igsoon, walay kahumanan kay gisaad sa atong buhi nga Dios. Kana sa aton naangkon sa diha gipadayag kini ni Kristo dito ibabaw sa cross. Dito gipayran ni Kristo tanan ibabaw sa cross. Dito niya gi-erase tanan ang imong pagkahugaw dito ibabaw sa cross. Walay katapusan nga kinabuhi ang gisaad sa imong balita ana sa imong kinabuhi igsoon. Imo nang madawat, imo nang ma-enjoy. Ang kalibutan, kung imong tan-awon karon, ang kalibutan nagbangutan tungod sa sala ni Adan ug Eva. Ngit-ngit kaayo ang kalibutan ug walay paglaom. Ang tao hangtod nga miabot si Kristo nga mo'y naghatag kanato sa tinuod nga paglaom igsoon. Ang kasuko sa Ginoo magpabilin lang sa usa ka gabi. Kung imong tan-awon igsoon, gihulagway siya nga kasuko sa Ginoo natapos na. Ug ang paglaom karon naa na sa tuah tungod sa gibuhat ni Kristo. Sa wala pa si Kristo, ang kasuko sa Dios, grabe ang kasuko sa Dios sa sala sa kalibutan. Apan tungod sa plano ug katuyuan sa Dios, nga gibuhatan gibayran ni Kristo ito ibabaw sa cross, mao kana ang atong tinuod nga paglaom. Kay ang 2 Pedro chapter 1 verse 19 ni gaynon, mao kini ang hinungdan nga nadugangan pagayud ang among pagtuo sa mga pagtulun-an nga gitudlo sa mga propeta. Busa angay ninyong patalinghugan ang ilang gitudlo tungod kay sama kini sa usa ka suga nga nagadan-ag sa mangitngit nga dapit hangtod sa adlaw nga moabot si Kristo. Sama siya sa kabugwason nga molamdag sa inyong huna-huna. Mao na ang gibuhat ni Kristo igsoon. Siya ang atong tinuod nga paglaom. Mo nang ingon ang pulong sa Ginoo, paminawan ninyo, patalinghugin ninyo kung unsa ang inyong nadunggan karon o paningkamuti o i-practice ninyo ang inyong kinabuhi sa pag-apply niini sa atong mga kinabuhi adlaw-adlaw sa atong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Kabalo ba ka? Ang gibuhat ni Kristo mo ay naghatag kanato sa kagawasan gikan sa pagkabinihag ni Satanas. Ang gibuhat ni Kristo igsoon motoy naghimo kanatong gawas nun gikan sa pagkaginapos sa sala. Kay Isaiah 42 verse 7 nagaingon, "Ensa diha? Aron mubuka ang mga mata sa mga buta ug magahatag kagawasan ang mga mahatagag kagawasan ang mga binihag nga nabilanggo sa mangiob nga bilangguan." Ang gibuhat ni Kristo igsoon, nahimong gawasnon ka, nahimo kong gawasnon, nahimong gawasnon ang katauhan, mga piniling katauhan sa Dios tungod kay gibayran na ni Kristo ang tanan dito sa cross. Kaniadto ilalom kita sa bilangguan nga grabe kangitngit, grabe kangiob, grabe kahadlok, walay kagawasan. Apan karon igsuon, gihatagan kitag kagawasan, nahimo katang gawasnon gikan sa mangiob nga bilangguan tungod kay gibayran na ni Kristo ang tanan dito sa cross. Karon ang atong kinabuhi, kung imong tan-awon kay nagpaabot man kita sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, ang atong kinabuhi anaa diha sa pagpakiglumba. O sa atong pagpakiglumba sa atong pag-alagad, adunay ganti nga nagpaabot nga ni kanato igsoon. Mo nang padayon lang sa imong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Padayon kay gimahal ka sa Ginoo, gipangga ka sa Ginoo pag-ayo igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Karon igsoon, sa atong pag-alaga sa atong buhi nga Dios, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, kay ang Ginoo nag-uban kanimo. O kining atong gitun-an karon, dako kini kahimuan sa atong kinabuhi.
Muna usa sa akong ikadasig sa inyo igsoon, tun-in ninyo ang pulong sa Ginoo. Basahan ninyo inyong Biblia, paminaw mo sa mga wali o mga sermon nga makahatag sa inyo tinuod nga kagawasan igsoon. Sermon nga nagatudlo mahitungod sa grasya sa tong buhi nga Dios. O kung unsa ninyo nabasahan sa Biblia igsoon, pangayuan ninyo ang tabang sa Ginoo nga masabtan ninyo kung unsa ang mga tinagong plano sa tong buhi nga Dios. Kay diha nato makita o diha nato masinatian ang tinuod nga kagawasan nga gipadayag unya sa tong buhi nga Dios. Igsoon sa makausa pa, balikan ninyo, tun-in ninyo inyong Biblia o pangay mo tabang sa tong buhi nga Dios o i-practice ninyo ang inyong kinabuhi sa pag-apply niini. Kaya nga naman adunay kabulahanan o kining tanan yung magakahitabo. Kaya kung imong tan-awon ang Revelations or Gipadayag chapter 1 verse 3 nagaingon diha, bulahan ang nagabasa o ang mga nagapaminaw niini nga sulat. Kining atong gitun-an karon, kining atong ginabasa karon, pulo nga gikan sa atong buhi nga Dios, ang atong ginabasa ang mahitungod sa grasya sa Dios, mga tinagong plano sa Dios sa atong kinabuhi, kung unsa mga plano katuyuan sa Dios pagluwas sa iyang mga katawhan o sa pagsiguro sa imong kinabuhi igsoon. Insya, kung tumanon nila ang mga nahisulat dinhi kay insya bulahan ang nagabasa ug ang mga nagapaminaw niini nga sulat kung tumanon nila ang nahisulat dinhi kay ang mga panagna dinhi hapit ng mahitabo. Kung imong tan-aw ng kalibutan karon igsoon nagkahinay-hinay nagkahitabo kung unsa nakasulat sa Biblia. And then king gisaad sa Ginoo nga ganti alang kanato, kabulahanan alang kanato ug kining kinabuhi nga walay katapusan moabot kini alang kanato igsoon. Sa atong pagpaabot sa atong buhi nga Dios, sa atong pag-alagad nining kalibutan na way nagapaabot kita sa atong buhi nga Dios, padayon lang. Basahin inyong Biblia, tun-i, i-practice sa inyong pag-alagad sa kinabuhi, i-practice sa matag adlaw igsoon kung unsay makaayo sa inyo ha igsoon. And then ganong gusto sa Ginoo inyohaning tunan ng pulong sa Dios aron dili mo matingala kung unsa ang nagakahitabo sa kalibutan. Kaya mga panghitabo sa kalibutan nakasulat na diri tanan igsoon. Munang ginadasig ta sa Ginoo nga ato untun-an aron masayod ta kung unsa ang mga plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. O dinhi lang tama ng pulong igsoon. O magapadayon ta sa ato ang communion. Hallelujah. Kaysa atong ready, ibayon na to ang bread. Sa gabi nga gabidhiyan si Jesus, mikuha si tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinun-an. O pingon siya. Kini nga paan nga nagsimbolo sa akong lawas, nga may nagsakripisyo nag-antos alang kaninyo, buhata kinila sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Sa imong pagkamaayo, sa imong kinabuhi, salamat sa imong pulong karong gabi una nga imong ginadasig na usab kanamo. Salamat Ginoo sa hikayon na usab nga kami maka-celebrate sa imong gibuhat dito sa Cross Calvario. Ang imong gibuhat dito sa Cross Calvario aba mo'y naghimo sa among paglaom nga sigurado sa among kinabuhi. O salamat nga ang imong lawas sa may nag-antos sa tanan, that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Naging kasi mong pulong kung unsa ka karon, mausab kami nagpuyo kang malipayon, mausab kami nagpuyo kang walay balatian, mausab kami nagpuyo kang diha sa kadagaya, mausab kami. Salamat Lord Jesus, tanang butang saad sa among kinabuhi ang tanan nga makaayuhan og mga panalangin magamanifesto na sa matag usa namo kay kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread as it blesses the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. Sa mga gabi nga gabidhihan sa Jesus, may kuha sa kupa. O nagpasalamat siya sa Dios o iya kining gihatag siya matinunan o mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kombinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaya sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Nga giulat dito sa krus sa Kalbaryo. Dugo nga may naglimpyo kanamo, dugo nga may naghugas sa among makasaypanan, dugo nga naghimo kanamong matarong nga makasulod, matarong diha sa among tubangan Lord Jesus o naghimo kanamong angayan nga makasulod sa gingharian sa langit. Salamat Lord diha sa imong dugo
nagadagay day ang mga kaayuhan o mga panalangin sa mga katauhan. That's why karong gabi una mo kanang ginadeklara, gina-claim sa mong kinabuhi nga kanang ang mga kaayuhan, kanang mga panalangin magamanifesto sa mga ko sa mga kinabuhi. Dalay ko Lord Jesus sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Salamat Amahan na ikaw nakikuban ka na mo, ikaw ang nagatabang ka na mo, ikaw ang nagalipon ka na mo. Salamat Amahan sa imong mga pulong nga kanunay nagadasig ka na mo, nagapadayag sa kung unsa ay imong mga plano sa mga kinabuhi, plano sa paglaom, plano sa kasiguruhan, plano sa kabulahanan, plano sa kantigan. Imong giandam alang ka namo. Salamat Amahan ang imong mga pulong nga kadto mahimo na mong gabayan sa mong pag-alagad while nagapaabot kami sa pagbalik ni Lord Jesus. Salamat Amahan. Ikaw ang kapanalangin ni ato, siliyuhi ka to, dili ka to makawat sa among kaaway, umahay mo na mo tong gabay, Ginoo sa among pag-alagad. Salamat Amahan sa mga katawhan, akong ginaampo karong gabi una, ikaw ang kapanalangin kanila. Even Father, si kinabuhi ni Pastor ni Rod Kiatson, uban kay Sister Yani, Father, salamat sa pagpanalangin kanila, pagtabang kanila, pagprotekta kanila, good health, Lord, kaayuhan sa ilang physical na panglawas, wisdom, Lord, sa ilang pagdala sa inyo, covenant in Christ. Salamat, Lord, sa pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual, Ginoo. Salamat, God, sa mga kaigsuunan, Ginoo. Even Lord, sa Brother Dexter, Sister Mimay, Father, salamat sa pagpanalangin kay Lester Kakay, sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ. Salamat Ginoo sa pag-comfort, Father. Salamat sa pag-bless sa ilang kinabuhi. Salamat God, ang mga katawhan, Lord, na kinahanglan kaayuhan. Salamat sa kaayuhan, mag-aabot kanila ang mga katawhan na kinahanglan og panalangin. Salamat Lord, ang mga katawhan makadawat sa mga panalangin. Salamat Ginoo, ang mga katawhan na kinahanglan og comfort. Salamat sa pag-comfort, Father, sa ilang mga kinabuhi. Salamat Abba, even Lord, ang ginaduol diha kanimo God, ang nasud sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, Father, ug ang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Salamat Father, even Lord, ang nasud sa Pilipinas, sa mga presidente God, sa tanang nagdumala sa mong nasud, Lord, I pray, and Lord, and declare nga ang pagkamatarong, Lord, may mag-ahari sa lamang kasing-kasing, unahuna sa mga presidente, ang kaluwasan ug ang paggiya sa iya, sa iyang mga decisions, kang magatabang sa Mayor Dres Davao, God, si Mayor Inday Sara, salamat yun sa kaluwasan sa iyang kinabuhi. Salamat sa pagprotect sa iya, salamat sa pagtabang sa iya, salamat Ginoo sa pagpakikuban, Father. Salamat Lord sa mga kaigsuunan karon nga nagasubaybay niini. Salamat sa pagpanalangin sa ilaha, sa paghikap sa ilaha, sa pag-provide sa ilaha. Salamat sa pag-comfort sa ilaha, Father. Even Lord, ang kalibutan nagbagulanon, but Lord, ang mga katawhan Ginoo, adunay kalipay, adunay kalinaw, adunay pagkamatarong sa ilang kinasuluran tungod kay ikaw ang nagahatag niya na Aba. Even Lord, sa among mga labon, salamat sa pag-comfort sa ilaha. Salamat sa imong grasya, ang gospel of Christ Ginoo, ilang madunggan o ilang masaptan God o maging open-minded sila Ginoo. Salamat Lord sa tanang butang sa mga katawhan, ang source of income sa mga katawhan, Ginoo, salamat sa pagpanalangin kanila. Salamat sa pag-comfort sa ila, Father. Lord, we honor you, God. We exalt your name. Salamat, God, sa tanang butang. Salamat, Ginoo. Karon ang Dios magpanalangin kaninyo, ang Dios magatabang kaninyo, ang Dios magka-comfort kaninyo, ang kalipay, ang kalinaw, mag-uban kaninyo, ang nilibuan ka mga anghel, mag-uban kaninyo, magaprotekta kaninyo, ang Dios sa gahum, magapumuhat sa inyong kinabuhi. Ang kalipay, magahatag sa inyong kalipay sa inyong kinasuluran. Ug ang Dios, ang tanang kadungganan, kagamhanan, gahum, ang himaya, diha lang sa atong buhi nga Dios. In the mighty name of Jesus we pray. Amen o Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Ug hangtod sa sunod kayon, magkita-kita tayo, especially og mga adlaw, alas 9:30 sa buntag. Bye-bye, God bless.